anak. Oo, nak ko. Anak, Sige nga ron. Kamusta? Bye-bye. hello, this is Anna. Love you, nakong. Bye-bye. What can I do for you? Haan nga, thank you for calling ni Ana Tatan. Thank you for calling nga. Digi ko idiantin at customer service ngamin ka. Thank you for calling. Tatakat sa balit ay account Tawag na. ka, ikas din na. Thank you. Haan di account na. Ay, account Wen di account na idikas jay. Nakaprograman. Pero tata sa amin. Sorry. Sa baligamin na pindot ko. Tatay nagbayagmat nga. Open. Ang hirap pala yung ganito. Nung patarimaan da ko mga min kinibadong ka. Ay, natarimaan ko man. Isungaglugan talangan iti sa balay. Wen man maray tanay kasapulan nga gudo nga. Awanan tinaimas amay pasidakin ni badungkaw. Ay, masapul mo't nga ron nga agudo nga aktanay. Nakita mo't awan pulos lakok. Kahit asino nga'y itan ti pagluganan ta. Ni Jipot. Ni Jipot. Na, nagmayatan taglogan Ay, sa bali pa gayam. Ay, Ako na isudya ko anang diyan alpas. Tuloy. Tap. ay na, nagmayatan taglogan diti tricycle mo. Apay kagawad. Kaslag salsala ti tricycle mo. Kaslamain indayaw na. Siyempre awan gayam pirdina. Jay tricycle ni Chip Quarog. Karag lang arudan. Nagadupay ti pirdina. Apay mangagpay so day ja tricycle na. Nagrigat na matarimaan. Ay na, ni badungkaw, amuna ti agtarimaan. Mamin ano mo't lang. Ngay, Asidig tayo ni Jay Ilay. lalaki. Say gumatang ti sili. Yes! Ayos! Nagaduti na pasadahak Nagadua talaga. Tak ba? Yes! Nagaduti na pasadahak Nagadua talaga. Ado ka na. Coinsmet ti kaduan. O isan Chip? Aduti coins. Adu mat ti papel, Chip. No kayat mo, bilangak dito isang wanam. Sanang. Nagkunabilangan mo dito isang wanak. Ipasikat mo lang kanyak. Nagadugayam ti pasaheros kong entulod ko. Ni kagawad ko anang, ni nanatuyang, ni nanabanang, ni kapitan paya. Binagi mami na napasahiraos. Napirdigayam jay tricycle mo. Ay, sana mabalinday tawi. Nas ka na matarimaan ti tricycle ka. Inting. Page 3 pinakababa. Apa yang nakapanibid ka ako raw? Makasang-sangit ako ng gail. Saan ka agsangit na nakababain? Tipon no ang malalaki. Saan nga agsangit? Saan pa'y ngamin na natarimaan ti tricycle ka? Saan ako na makapasada? Kasi kami. Ayan nandiyan pang urko. Ha? Nananwam di pang urmao. Usarak man ang ije tricycle man. Tapno mamimpinsan na matarimaan. Ay, sanain. Na mga numalawanan nyo apang uran ti tricycle ka. Ikot padasan tabanin Ipatarimahan ko langan kinitata ba daw? Andiyan mo tiyan muna kayo na dyan tao. Nungay talaga analaing agtarimaan. Padasak lang. Umay kayo naglugan dito yung tricycle ko. Ay, shush. Win. Umay kayo naglugan dito yung tricycle ko. Saan ka man na po ng... Ay, shush. Pumanok ka dita.
Umay kayo naglugan dito yung tricycle ko. Saan ka man na pumanukaw dita, Jipaut? Siyak lang ti makapagpasada. Tanaperdi ti tricycle ni Chief Kwarog. Inak ipatarimanan, tapno makapasada akmatain. Ay katuna, Chief. Inak kasarita, may isa pa eh. Kasaritak nita ay inak. Patarimaan ko langan kini tataba daw. Makapasada akmatain. Ay katuna, Chief. Patarimaan ko langan kini tataba daw. Labas. Ay, madimot tanto yung tricycle ko. Kita hagmanuan niya ti problema na. Di mo sagsagitin, Chief. Ha? Ang mga nuwad at ama perde. Ayabanta ni tataba daw. Ison ti mang tarimaan. Kabaalan na? Isumot ti nang tarimaan iti tricycle ka. Pado ti labas na. Apaw na. Announcer! Dakal malabahan. Announce her! Inom. Inom labas na. Doon labas na. Hindi mo tagibasitan ni Tata Batong taan mo. Ay na, Kapitan! Di mo tagibasitan ni Tata Badong taan mo noan niya ti kabailan na. Ay, tadi mo amo? Taam mo no anya. Una na mga amin. Taam mo, tadi mo amo. Ay, sige. Okay. Ay na, ni may samampay. Ay na, Kapitan! Di mo tagibasitan ni Tata Badong, tadi mo amono anya ti kabailan na. Ala, sige! Diton, tinagipusan ti sabalipay, aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Paglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Michael Lugitan. May, ni? Moklo Lugitan ko na ka, no? Nagkatkatawa hindi. Recording technician, Michael Lugitan. May sapay ay saan pahigayam. Sound effects pahigayam. Tadagunggunan na ni John Reb. Recording technician, Michael Lugitan. Sound effects, John Reb. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangag. Jun Reb. Badong amin? Ay, berdigi. Punta ni Walo. Mabalin. Talaga kasi. Okay. That's the setup of our life. Sige lang. Let's go with the flow. Dupiram ta flow ay. Walang nangyari. No, badong aming kat halos parehas inting dati tikwa. Kaado. Di party tayo kat mabalin nga mailisi-ilisi.
Mabalin nga, maisukat, mapinsit-pinsitan. Badong ka. Basta nga agturong ka dati di istorya. Ngam no, isuda ka talaga nga, isuda agsungsong bat iti ko. Lalaki kwar. Tapos kwan kway. Kante ay siya, waragayam. ₱65 o 8. Enting. Labas ti badong. Eh, Nay. Ay. Apay na si Mardang ka, Chip? Jipa. Sino ay dagiti lalaki ang nakatakder di taigid ti kalsada? Oh, panagkunak, Chip. Dagiti lalaki abirbiru kan tayong agtatakaw. Ha? Ay, agsublita nga rudan. Saan ka di anas kan abiru kan taida? Sana yun. Adamot gayam, adadamot. Nay. Umasilipdan, Chip. Ha? Hinunanaga mo. Saan ka di anas kan abiru kan taida? Sana yun. Dadala ang gayam di taigid ti kalsada. Oh, Chip. Umasilipdan dito ay ayanta. Anya pailat aramidan ta nga eh. Anya ti aramidan ta, Chip. Ito marita na! Uray na, Chip! Kumusta dagiti taga Kapangan Buyasyas? Ay, Ta kwantoy. Labas. dagiti estudyante ni Kwantoy. Ma'am Marvy. Good morning. Ay, Bading. Ay, nakababain, Mare. Nay, anya day ta nakababain nga ibagbagam maray. Agasem, intarayan ka no dakwarog, dagiti nakita dang agtatakaw. Anya, ay unay mo tain. Isuda pa'y katikinamat dagiti agtatakawan na. Kunak man no naturad dagita atanaw. Kastama timbaga ni Kapitan. Apay anangala da pala iti tanaw no takrot damot laang. Nang runa ni Kwarog chip tanod pa'y mga rod. Numero 1 magaya matakrot. Tinawid na mo ti kinatakrot ni Kapitan Ngata, Wan maray. Ay, Ay. nagaduanas kun amatawid na. Jay pa'y kinatakrot na mo. takrot ayan ni Kapitan. Enting kwara, imre. Awan pa sir-serbiyo at ano? Anya yan ti masol mi. Masol? Ana ano mainala yung malahang inyay. maanong o amin yan. Ay unay maan. Wanyong anim manay. Awan pa sir-serbiyo at ano? Anya yan ti basol mi hanggang. Taong ungtan na kami. Adamo yung abasol tayo. Awan mo ti amok, Chip. Intarayan nyo, dagitagtatakaw. Dagtatibasol nyo. Ningamin, Chip. Imo na al timaray. Timarayak mo na. Pabasulan na kamanan jipaut. Pudumat. Eh, imbis akamatin nyo ida, isuda ba tayo, tinangkamat kada kaya. Sika ngamin jipaut. Awan basol ko, Chip. Inton maminsahan, nga itarayan nyo pa dagitagtatakaw, Eh, Ikaten kayo aminin at tanod ka. Labas kasin mo. Papay, hinunan ikan to na. Labas. Ban in. Ban. Ikakanto day. Haw, ikan to rin. Pay, wala na. Umampay. Tapos tinga tati, pun ali ay. Yan ang kanan to sa. Ino. Itik. Enteng. Itay-pay nga ibabaon ka. Eh, ibabaon na kaya. Kunak amapan mo alaan jay arinula ijerwar. Eh, ibaon na pa'y laang mit. Kaya nagsipngit.
Kahit asino nga'y ti ibaon ko? Di ko araw. Ay nagawidan ni Kwarog. Talpas anangan, nagawid adagaos. Agriri ka pailaan. Ay, inkan tanay, makaturturog ako. Jesus, sa payag taul mo tandagi ti asaw. Na, anya ay ti kabuteng mau. Nagtagom na Mapankan Ha, anya day jay nga gaan hiniwan dungaw. Aniniwan ti aso dayjay. Dua ta amapan. Ay, una yan. Ay, siya kon ti mapan mangala iti arinula. Ay, nagado arireng. Si kalang ti mapan. Ay, katwan agmay-may saak. Ta ipakitakan ka nga awan ti rumbang apagbutngan. Kwan, Kwan? kwantoy ay si waragayam. Uwan. Pangit. Page 20, naturad ni Kapitan Mare. Nagkunakon ka. Natulid ko naman. Natulid. Nagturod ni Kapitan Maray. Nagkunakan ka. Basta amok ang naturod. Iso asan ang mabalin nga ibaga at akrutan. Ngam nga. Buwaket. Banin, Quarnix. Kunakan ka. Basta amok ang naturod. Iso asan natakrut ni Kapitan. Apay ngay nga raw ta intarayan dagiti tanod na dagiti agtatakaw. Nakiktot. Nakiktot tataing. Uy, ganin na po kulit sa ta intarayan dagiti tanod na dagiti agtatakaw. Nakiktot da kanulang. Ni ko mabadong ko ti isango da kadagitang agtatakaw. Ta siguradaw, mapabot nga. Ni anyamat. Balikat. Bleh. Nya ni John Rev. John Rev. Kadagitang agtatakaw. Ta siguradaw, mapabot nga da. Ni Badong Mau. Ay namaray, nubin no tangan laeng, ni badong ko, tinumero uno dita. Apay nga. Tinuradan na. Una. John Reb, Gwapo din. awan aglalako ijay. Apari, Ada. Ada. digi igid. Ginatang pa niya Pwede kat lang, red Ni pusit. Badong Mau. Ay namaray, nubin no tangan la. Madibalong no Red tinurod. pusit, red tuyo, red dilis. Ay adamo lako day jay nga kasjay. Nagrugit man. Tagad man manot si Ga- VV Agarpao. Kwanto iso ti Mapapaganda. product mid to kwanto. Ni Badong Mau. Ay namaray, no tinurodan laeng, ni badong ko, tinumero uno dita. Ha! Amo na ayati mabutang. Padasan da pa'y manikarikita na. Nagwayat. Nagrugit ni Baybayo. Inipin yung buting baybay na. Nagrugit. Marami nagrugit Baybayo. Nung kasto nga chimpong amin, sir, nga panagtutudok at maanod amin nga rugit iji Karayan River. Amo na ayati mabutang. Padasan da pa'y mani Kapitan na. Awan latam bukaw. Yung Ban- nasama ka inquar. na at mga Nadalos. Kani apay ngay na irismut nan hanan babaw. Uy. Oh, Damot lang aglalangoy dito. Niya pa'y, daytoy. Aray, Ay, page. page Ada na banang isurat parong. dito. Ay, banang. Naisurat Ay, eh. ay, nga dahito eh. Naisurat ijay nga to. Ay, sarot Ay, din na na? to. Daytoy ni oh. Natakawan dagiti tarakan ko manok. Inteng, sumurot ka nga agrunda. Tapno matiliw yon, dagit agtatakaw. Isumot day ta ti aramidin da. Ta imbaga kadakwarog daytan. Dahil hamot imbaga manggay. Naa. Natakawan dagiti kanana di nga Sorry, to. tama na. Na nakasurat ang tayo. Adi maila. Ay, daytoy. Wait. Nasawawan da. Duoy di Dinwa na balasan. ba ud nga to? Wadas din. Uy. Ina day ta tumtumar man ang. Sakpay, Vitamin. Pampakwa. Pampaunlat ti buok. Ibus gamin sa gumatang ako. Ala, dan samat ti... Nasakit kas tayo mo?
Hanga siya. Ay. Wait, Isubot kay tadaramitin. Ay, inayan ito. Ay, baga kadakwarong dito. O daya mo timbaga manggail. Ay na, natakawan dagiti tarakan ko amanok. Aggunay kayon, sakbay ama ibus damin. Kwarog. Amom ka di. No sa dino ang lugar. Ti pakasarakan ta kadagitang agtatakaw. Amok angkail. And Square. Kapangan Primary School, Eastern Kayapa. Good morning kada kayo amin dita. Good morning mo ay, tato. nyangay ko na ta- Good in- morning insult to kita. In-extend daktad ta. Ay, next time. Ma full kemak no bigat ko ma or di amo no kas ano? Tahiri muli so good morning sun si Minchitan. Good morning ma'am. Ay, agsardeng ta. Ah, Kita pa yung magmag na. ay, Ayan nga dagitang agtatakaw. ija banda angkail. Ijay pa. Naganda yung mutin. Basit pa'y apag na angkail. Hindi na ako makaaskaw. Masakit na ang tumang ko. Naganos ka kaday. Si kang ti kapitan. Ay, wala niya. Nasa yata yung palagip mo dahi ta. Angkail, tumalyaw ka di tabalasyo ti kalsada. Na. Aniniwan mo't na makita. Kasi no dagita tatawa nakatakder dita waiting side. Ang niniwan dagiti agtatakaw day tangkail. Ha? Nabirukan tayo dan. Isudan dagita? Huwan angkail. Asit gamidan. Katsi ka nga. Papanam. Agawit ako na. Hoy! Agsumli ka! Ha? Intulod ka lang dito ayan dagiti agtatakaw. Si kanti makamaw. Kwa, nagaduda. Agawin dakmutin. Ha? Ay, Agawitan. ha? Intan! Ay, nanay, nagpartak ka ng kail. Agawin takaro din. Ay, kunak mano ko nam asa ko tikaw ka. Imaid na imbagbaga ka. Giti kay ho. Kunak mano tiliwam dagiti agtitikaw. Good morning mama. Nagluto ti pusit kita ba? Nag-angot man di pusit nga ginatang ko. Jagat daing. An iji ayan. Anji ginatang ko. Diyan nyo. Di makunakon. Ay, makunakon. Manungay ti kwada ijay ti pusit da. 101 port. Ay di 400. Ay, palit lata. 101 mo. Jay. Doon sumot lang. 600 dito eh. Uwan. Tinangina ka dyan nga jay daing nga Yung nga kuha di nga, nakakidam kasla. nga bangus. Kasla sa bali angot na eh. Kasla nga. Ay nga nabilag siguro. Yun niya, kasla nga ako. Naulom. Ibilbilag mo pa yan. Taba ka madadaan mo. Aramang. Maaumat no same siyan ang patuta screen nga eh. Uno mo nga eh. Nga aw no Santo same ko mabigla. agtutudo iji nga kanayong gayam. Tata. Ay, iso. Ay, umay. Babasain siya eh. Singa Biskaya. Uy, apektado. Iso nga na natindag nga aeroplano iji kuha ka tanda mabirukan. Di Isabela. Ada kami di di ko. News. Ada kami di ti iji nga aldaw. Ay, iso. Ala. Manda mabirukan. Ay, uy na siguro tatan. Kami di ada kami di kat. Pirmi nga min agtutudo si bantay. Nagpartak ka ng kain. Agawin takaro din. Ay, kunak mano ko na matiliwam dagiti agtatakaw. Ada ayamat imbagbaga. Ni, apo siya ya man ang dabsan. Kuan bad muan, toy bad. Kuarin muan. Last mat. Last bangat. Dito yun last lang niya. Ay si kuar yang. To. Ay uwan. Last bangat. Iyay muan. Lalaki. Lalaki kuar nga eh. Lalaki, kwar. Ay inayan ito. Nasa king. Last sin lang. Jape, sumardeng tan... Jape, sumardeng ka amag na. Ha? Tapay. Adayo pa'y matitersina ni kagawad ko nga pagmerindaan ta. Apay, nalipata maun. Di ta abanda jay pagis istambayan dagiti tatakaw. Tatakon. Tatakaw. Pagmerindaan ta. Apay, nalipata maun. Di ta abanda jay pagis pagis istambayan. Kuha nga pagmerindaan ta. Apay,
Nalipata maun. Dita abanda jay pagis istem. Dita jay istambayan dagiti agtatakaw. Timba. Ay matitersina ni kagawad ko nga pagmerindahan ta. Apay, nalipata maun. Dita abanda jay istambayan dagiti agtatakaw. Abay, di mo matamaw. Ti anya, Chef? Nabayagan na pimanaw dagi jay ngagtatakaw. Binutbutang miida. Da kami kadatata ba daw kan angkal. Pinakitaan nyo siguro ida, iti kudtar kanda. Kudtar. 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 Pendanog. Da kami kadatata ba daw kan angkal. Pinakitaan nyo siguro iti kudtar kanda no ganya, Chef. Wana, kas kadaplaying cake. Kunakon kahit. Isungawanan dagiti agtatakaw dito'y kabildatan. Sikan. Ano, sir? Yes. Kasta ang kwarog. No adda dagiti managdakdakas dita barangay yo, pagtitinulungan nyo idang apaksyatan. Ala sige, ditong tinagibusan ti sabalipay, aparang, dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo, ken iti direksyon, Virgie Paglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Michael Logitan. Sound effects, Jun Reb. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC. Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangag. Agyaman kami. Nabutan di pa naganaos ni Auntie Helen. May imagine na niya kasi talaga na. Ano sa runti ko ang agpaiso? Nababa ka nung ini ang tihilin. Kaslan siguro ni Lulang hilalata ah. Siguro, takbi idinin. Alang arod ubeng. Uwen, kas nakatjay. Agyaman ka, Kasi nitang ready ide, impangag na kinyak gikin ni manang Brenda. Dahil tinitituladam. Nga jolly ko na. Nakangat nga tumot lang gaya. Isunan sa ti. Ano ko yan? Yung manang Brenda. Brenda Pontanilla. Pintas man dahil. Mistisa. Ayun man. Unang teomatos pa siya rin. Ti asawa. Wait. Tapos ti asawa na ni Tito Duran. Uy. Ang gwapo mga nang isit ni Tito Duran. Baningwar. Uy. Manang. Sige. Ay, si Pagyaksitan. Dinay ko na kanya ni Tito Duran. Dua kami ng tiremi kat dublin na kani sweldo may mga Isabela. Adik nagadaw. After 2 months din nag-close mo tayo. Dino na pang kabigyan. ID 6509 Enteng Labasti Badung. Kwarog. Ayan diyan, time. Nagrubuatang kangil. Mapan ka no jay ilay. Nakaluto nga tan. Tamabisin ako na nagapo iti barangay hall. Sana ka nagluto, Inteng. Adya. Apay ngay. Ay, adda pa panan mi ijay ili kada kumarik at uyang kan kuanang. Hey. Anya. Napay ngay. Di mabisin ako. Mabisbisin ako. Ayun, mabisbisin lang. Tapos ang grumab. Ang garon. Ay, adda pa panan mi ijay ili kada kumarik at uyang kan kuanang. Mabisbisin ako.
Ano sam akanan jay kilaban akin ni Rob? Makapasagit pati kastoy. Ni, nagsangitan niya ang kailantay. Ha! Kaya't mau ti makaraman iti balunat. Ay, unan. Kanagtun siya kilaban akin ni Rog. Intan, kwarog. Why nantay? Apay naman nagpailik ha? Napatagdaramidan mi kadagiti kumarek ijay ile inteng. Iso asaan kan ngagdamag. Si kantumot nga minanggal. Nagadwa damdamagaw. Toy kwan. Uyang. Ayan na ngay ni Kwarog, aldawan. Ay, awan nga rod Sapay masapa amang rikap di paglunan tayo. Aldawan. Buwan. Natilmon ko manan. Tingil mo na Ay, rin, sorry. bila na. Nagayam ni. Salamat. Mga nakadili mga agoy buya. Hay, ayan na ngay ni Kwarog, aldawan. Ay, awan nga rod Nagpugaw. Sika na dumpar mo. Naglay ba? Siya. YouTube. Ayan na ngay ni Kwarog, aldawan. Huwag nga rod Ay, sapay magsa. Mangsapa. Nagmayatin niya. Apay, gaya. Alas 10 gaminin, break. 5 minutes more. Ayan na ngay ni Kwarog, aldawan. Ay, awan nga rod Sapay masapa amang rikap di paglunan tayo. Ado ti aglulun ijay ilay maray. Ati dug ti pila. Hanggang sigurado nga tama kalon tayo ijay. Napikit din na saan? Ni, tricycle ni Kwarog di sumungad. Nakalugan nga taditan ni Maribanang. Ay uwan. Iso di pasahiros na nay. Bankwan Upat. to ay. Kwar. Ay talo, ada pe korna. Ay upat ta. Mari kwanang, urayin talaka no diti ruar ni Marituyang. Ay, Iti ba antay? try. So ko nakatayan na din. Popsicle. Napana mo lang nga dagos di baba. Di pa nga to Nakitin. Marituyang, awan mo't ti awit tayo nga anyaman a papeles. Makalon tayo nga ta. Ay, day tangaron mo ti pagdandanagak, mare. Ay na, di kay kadimadanagan. Siyak ti makaamu kada kayo, mga kumaray. Na, ay, katno ko nam asingkit ti akin ko kwa iti paglonan tayaw. Kasano asingkit, mare? Sa bali ti sa uda. Chung chang chinglong, kasyay. Na, Ha? maawatam ti sa oda. Siyak pa'y. Si kangarudan na ti makamu makisarita kadakwada, maray. Tadi mi mo't agam mo. Chingchong chan ko na kumanya. Chingchong chingon. Baliwa man. Balong. Chingchong chung chung. Chingchong yang chong yang chong Chingchong yang. chingchong chingchong. Kasi mo. Mihaw. Si kangar, Sa bali ti sa uda ka na. kasano asingkit? Di jay. Chung chang chinglong. Chung ching chung. Chung chang chung hisu. Ti akin ko kwa iti paglonan tayaw. Kasano asingkit, mare? Sa bali ti sa uda. Chung chang ching chung hisu ching chung lang. Kasyay. Maawatam nga raw ti sa oda. Ako pa. Si kanto nga ron ti makisarita kadakwada Tadi mi mo't amo agsaw. Uy. Jelata! Siyang chung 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 Ti. Ano siya yu? Ay, Koreano magayam din niya. Anyong ansiyo. Man iiso. Wada. Datuloy na balong. Si kanto nga ron ti makisarita kadakwada Tanalalaing ka.
Wun, basta siya ti makamu kada kayaw. Ay, kwarog. Anyan ti mapaspasamag. Ah, Ay, Ay, kumpet kayo na imbag. Kwarog, kita matatanay, di mi pala naala tayo lunmay. ay sus, hagan ano ta tricycle mon, kwarog. Ay, medyo aglunga-lungalit ti dua apilid na. Kumpet kayo. Ay sus. Ban kwento ay maniyan. ito yan, di ba ba? Marikwanang, urayan talata ka nun dito ruar ni Marikwanang. Nyamatan. Anya ngay matako na ni. Paditoy. Ngikso Excuse yan. me po. Susi siya. Marikwanang, urayan talata ka nun dito ruar ni Marituyang. Kastamat ko na. Ang sarsarita dan sa iti manager. Wen mare. Susi, sabay joke. Na. Anya kay siya ibagbagan ni Marituyang. Saan na mawatan? Ay, Oray denggenta na imbag. kaano pa'y? Ayo. Tangan ko kan mo. Kapig sa ama. Kasla tuyang. Ay, Ching pigsa. chang chung chang ching ching. Ay, sige, may sama pa nga. Dayo kolekta. Chan chung chayo. May Wala kas chung dyan. chayo. Kuwan ko pamporme nga basta kasi. Hindi ka. Ay, ito. Tuyang Ikang tangol. ate ko word. Chingkibyaw, chingkibyaw. Ching wak. Wen mare. Chan chung chayo. May suja. Gusto ko. Na. Ano siya ibagbagan ni Marituyang? Ay, jak maawatan. Oray na pigsa. Saan ta maawatan? Na. Kaano pa'y anasursuro ni Marituyang tiyang sa itikas? Ay, mamingsampay man itikas. Kung nanamutan. Diyan nagbalikas. At Chinese ka. May pakod. Uy, mabalin. Abo chikik. Ni hao. Saan ta maawatan? Ni, kas na naman ang Ay na. Kaano pa'y anasursuro ni Marituyang tiyang sa itikas jay? Ay, nay. Naragsak mo't ni Marituyang. Kaya tasawan day ta. Makalon tayo maray. Ay na. Naglaingan ni Marituyang. Kuwan-kuwar. Baka dakit dati sa uda ti inchik nga madi. Uy. Baka ti kwa nagam deket kwa. Banal. Kwarog, nagyaman na ka, tabi nagkat mo dagiti lakok. Kahit anyay nga raud, pasahiros ka nga raud. Uy, nagado ti pinurchis mo ala ko ma. Wen iso nga umay kayon to amin gumatang dito yan Kunak nun nabangkrap kan. Dandanain, imbag atan nakalon kami. Ay, isumot lagama nagpaili kayaw. Tanapan kayo nag-utang. Wen, ni Marituyang ta dagayem na singkit. Eish. Marituyang man.
nagpaili kayaw. Tanapan kayo nag-utang. Wag. Ni Marituyang. At dagayim na asing kay. Iso tinagutangan may. Ha? Ay, inak kumamot aglawn. Anya iti ka sa pula na papilays. Ay, agdamag kalangan ka ni Marituyang. Inquirer. Ada ba nang nagayam? Suum. Ayos! Ingatan anak di antim iti sa nga karton na pumada ko raw. Nagadawn. Anuam ngay day ta nagadwa pumada. Pag pumada ka, uray saan ako nagdigdigaws. Ay, mabisina ko nang gal. Banang! Mabisin ka daw ni Kwaraw. Word. Mabiitan ang maluto dagito'y nagadaw at si daan alutnutwa. Nagag mo. Ay. Isumot lagayam anagado ti karga ni ante ngayon luyang kwa. Diamat dia babuya Kuan Quarnix. Ado pa nang kuana. Buga-buga ko ma. Garod. Ay, babae ko ma. Nagag mo. Isumot lagayam anagado ti karga ni ante ngayon lugan ko iti tricycle kao. Madi. Ustod jayan. Kuan Kwar, page 3. Ay, mabalik. Malpas lang ito. Kuan Kwar, page 3, tapos ban in. Nay, hapay. Anyat araramiden da kapitan kan kabadong ija waiting shed kwarog. Nagpimpin na sikat na kagawad. Agsinsin na ang da mga ingat. Ipaspasikat da ati sindata. Uray dalagkat katawa. Agkumpari da nga raw. Ay, ni Marituyang nga tangay. Apay ajak mo't makitkitan. Banin. Banin. Apay adi ka pulos maibaon ang mapan gumatang, inteng. Basol mo Na, basol ko. Apay apabasulan na. Apay nga binta ka na yun, mas ti pasidam ka niya. Na- Di masaduta kun amag na. Anya. Jak to pa'y makatakder iti busog ka. Iso adi nakibabaw na. Di ko arug latang ti ibaon mo. Kwan. Apay nga takas la mabutbutang matan ni antik arumore di balayda. Ang mga nadamot kabutang na. Anya kumangay ti kabutang na. Ang damot kit. Ang damot kat. Sorry. Kabutang na. Anya kumangay ti kabutang na. Ay, ang damot kat sip-sip utak nga umayag singer. Ay, umay da kayo si walang Inikat ko matigay ko tatay. Kinaktilin roller. Ano lang ta? Ang damot kat sip-sip utak nga umayag singer. Ay, singirindan tinalonyaw. Ay, wan nga rod ah. Sapay awan pa'y naurno nga pagbayad. Muray niyan, tay. San sapay ang nakaurnong iti pagbayad na. Anyat gata nga maya nga impagatang ni Antem kuharog. Tuyban. Sika-sikaw na dito ka. Pasalutan na. Ne. Tama nung ido. Nagbuyad na ulit. Nagbuyad na ulit. Kakas dyan eh. Kabaligan. Lubimin. Hindi kayo maagibul sa sardinas. Lata sardinas. Ay naku kumaray. Umayda tayon singiran. Ha? Ay, di na kami mo't pagdanagan Pudno ti ibagbagak maray. Ay, kasano tayon nga eh. Imbagkan ka, Marituyang. Tanda na urno nga pagbayad mo. Anya kumangay tinaurnong ka. Agpapada tayo mo't gayam nga awan na urnong na pagbayad na.
Ay, sapay na unget mga agsinger na iti singkit. Pudnot ako na maray. Anya nga iti aramiden tayo. Ay, kukumare, aday bagak ka na kayo Ita lang ay bagak na ito Anya dayta. At dapaglamlam mga akdi talikod ti balay ko. Ah, Ijayak ngaglamlam mang numay daksingiran. Mabalin tayong arod taglamang itay, maray. Mabalin nalawa ijay. ay, intay nga ruden Ay, kasanon ngay numay dagsingir. Makaamo ni badong asumungbat. Ay, makaamumat ni inteng Ala, intay aglamangan. Kwan bantoy. Ay, rumor tayon kukumare, awa ng dagsingir. Ay, sigurado ka nga awanan. Nagawi dun. Nagawid sa ngagpayson. Sige, taagawid akong, tajakpay mo nakalutaw. Uray siya agawid ako tainak mat aglutaw. Kasanungan nagsublin tuman ng dagsingir. Ay kataglamang tayo manan Makaamo ni badong asumangaw. Makaamumat ni inteng asumangaw, no umay agsinger. No Kwar. agsinger ko naman lang. Maminsan pa man ang Uncle Adi. Makaamumat ni inteng asumangaw. Ay, maluglubat ako. Makaamo ni badong asumangaw. Makaamumat ni inteng asumangaw, no adda umay nga agsinger. Announcer. Kwar in ban. Angkal, makasangsangit niyan tay. Lasin. Ay, badong gayam. Man niya, waray badong to. Wen, sige. Sige. Angkal, makasangsangit niyan tay. Tapay. Ungtam ka no nga men. Sapay sana nakalutaw. Mabisintan. Ingkay ay wine. Mabit lang. Ay, banang. Banang dungaw. Amok nga ang tanak, tadautang ko. Apay kumangay nga ungtan ka. Nagutangak tapno dala na imas nga ipasinakkan ka. Uwin, amok. Ang ingkan bayadan, ta magano, agsublimanin day jay asingket. Naibusan na kung iti isumbat. Magando, agsublimanin day jay asingket. Naibusan na kung iti isumbat ko. Ay, kahit, ayan nga ron, ti pagbayad ka. Ikan ka. No problem. Kwarog! Apayan tay. Nay, apay nga yabang manin ni Kwaraw. Papanan nyo manin. Ay, kunam amapan kami agbayad. Ay, wunan niya. Kanin. Nalam. Ay nanabanang nanatoyang kan nanakwanang. Saan nyo abaybayan nga agpas dyu dagiti lonyo? Itikas na, di kay to agparikot. Ala sige, ditang tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Inteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, VJ Paglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Michael Logitan. Sound effects, Junred. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC, Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kamay, iting kay panagdangan. Agyaman kami! Ayun. Panagka-coffee. Panagko-coffee muna. Agyaman kamay. Ayay!
ag coffee kami pa apo. 5 minutes. Tapos tuloy manan. Thank you for watching 5,000 kay YouTube. Kumusta yung mga estudyante ng Kapangan Primary School? Stern kaya pa, Ma'am Marvy? Kafe. Kape pa Ma'am Tahiri Muliso. Dan alam yan. Ni kape pa ni Auntie Tuyang. Maray niya. When friend, panagko-coffee ni Binbin nga dako. Dakkel ni Binbin. Ay nagluto. Abay, manutawon na. Nagluto ni Binbin. Manutawon na? 10. Nagluto na. Dakkel. Tenon? Uy. Ako na siguro ni ang tinamag Uy. 10 kaya mo. Di kwa. Ispam sama di ay ispam. Uy. Dakkel. Di ba nagbati ni Binbin ini? Niko ti dakkel mo tin yan tay. Di ay itugtog mo dito hindi niya naganan. Di nga nagwa po mo ubing abatit. Haan di may sapay. Ay, di makpul. Ay won ni makul. Wen nag-cute nga. Grade 1 mo to. Ay dakbo kita. Grade 5 mo to ni Binbin. Anti Teresa ako. Nagkuhay nagdaldal. Anti Teresa. Ay, nag-agsaw-saw. Uy hindi umuhay dito. Anti Teresa. May video, hindi nakita ko yun. Hindi first nga yung tubot ko. Enjoy lang ako nagtak-tak doon. Kung kunan na. Iti di Christmas party tayo di nakatangkam si 500. Uy, sige binagkat ni Father. Ni mo ang gate and tugot ko iti 100 di natakam na. Siya ngay kat awan natakam ko. Tulog-bagan ni Manang Jin na nakatakab ti 500 sa balik sa tulog-bagan. Ngaro. Di ko. Bitas day. Di ko mo diya nakatakab ti 500. Di anak ni Donna. Hey, mega mega love shout out idol ko na ni Ma'am Sweetie Dems. Happy morning, Ma'am. Nadasan mo ti ag live. Okay. Series din ang pasiyo. Kape. Ano ba yan? Nalati nga cellphone nga. Bump to ni Unay.
Good morning, Ma'am Dayo Miliktaw. Good morning to everyone. Kung na jakam naka-notif dito'y so di nagparang ay. Ni-add ka, Ma'am Tika. May jacket na ayun. Thank you for watching, Ma'am Dayumi. Kape kayo pa Ma'am. Waday esa. Nakdang baw na.
Ma'am Lovely Rose, ay good morning everyone. Thumbs up indicate that po. Yes ma'am, thank you. Kape tayo pa Ma'am Lovely Rose. Kani Ma'am Dayumi, ni Ma'am Sweetie Dems, Ma'am Tahiri Muliso, ni da Ma'am Marvy. Hello Ma'am Teresa, kuna ni Ma'am Lovely Rose. Hello, Ma'am Lovely. Inkapit ako sa barako, Ma'am Lovely Rose. Ay, di kasi. Type C kaya. Oh, damakmakan di ubing gila ah. Mga sayo. Sige lang, kapsat. Ay, dito di ko pa ni Luis Manzano tindi. Alun ka mo. Kalkalpas na nagkape, ti barako. Uy, Apeng tay pay sumata di jay. Iskam. ni. Luis. Luis man. Nabaaw yung kape mi, Ma'am Tahiri Muliso. Ay, wala dyan, para ba sa... Anong lubot akin nila? Lalaki ko anang toy. 6510. Ano ko? Ulo. Ulo ko po yata biya. Lalakwan. Lalaki. Ano nang? Toy. Ay, yung gayam na ugod ang tumot. Ugod ang tumot. Saan ang naugod ang kuna nga. Toy mo. Good morning, Sir John. Mani, Ma'am Lovely. Hello. Kapuyatak na eh. So nga, magsasadutak. 6510 labas of Badong. Napuyatak di last night. Tapos di karman. Puro lamay. Nay, paingay kagawad. Awan matan tilakom. Anyat gata nga maya. Tinapay ko ma. Ikapimay ka ni Chip Kwarog. Ay awan na boss. Gumatangak pa'y ko maitikapay. Kay bibus na. Ay, idiayak langan bangir at irsina gumatang. Nakaon. Buena mano kuman. Nay, apay maray. Awanan ti igatang mo itilakaw. Makapakig. Ninya mo Ah! ito. Ipigsak siguro. Ipigsak mga ron. Pero sa asmo? Anda ka ko na. Nay, apay maray. Awanan ti igatang mo itilakaw. Ay, mare. Itayak pa'y anak katugaw dito, maray. Daur urayag. Ni, asinaw. Ni Maribanang, umay naalaan jay utangan na. Agpapautang kaya. Anyat katawaam nga. Ay na maragsakan nak amang sungbat iti saludsod mo, maray. Wun, agpapautang nga. Ay, pautangan nakman nga road. Good payer ka nga ta. Kawan mo.
Siyak pa iti kunam. Sige, urayan ta ni Maribanang. Tanoad da mabati ije utangan na. Ipautang kumatkan ka. Alaman, Mare. Ay nasi ka magayam tadot kwartana. And choir. Kuna ni Ma'am Tahiri Muliso. Ngantoy itan, Sir Jun, ni manta kabungat muan asen, singat kaha mansad sarot. Puyatak nga raw, Juan, di abi. Sarot. Kat kuna na nga aldaw kayo gamin nga agpuyat. Napanan ni Antay. Nakita mo't ang nagturong ni Jay Teresina ni kagawad ko anang angkail. Napan man naki-istoryan. Apay aya. Ket no kunak amapan makitsinda, taawanan bagaskan si Daay. Intun bigat siguro ama pan a. Tatsindamat intun bigat. Makalawasan niya puro bulbulong tipas pasidan na kanyak. Iso nga raw tadya akong makipangpangan dito ibalayaw. Tamok anatang mananti si Dain niyaw. Inuna na pailatin na pan naki-istorya mit. Amangan mat no awan kwarta na angkail. Dumawat pailaan kan ka. Anyat maitad ko ngay, katawan mat pulos kwarta. Ay, agpapada tayo nga awan makukwarta na angkail. Adda ko magpautang. Bantoy. Bantoy kwan. Bantoy kwanto. Salut. Udalayan. Marituyang, di mo matan ibagbaga akan ni Marikuanang nga umutang akan ka. Apay, mabain ka, Maray. Unay kamatan, Maray. Di mo matpigisaan Amunan. Imbagam kan kwa na. Kat no umutang mat kanyak. Ay, kastaya. Oh, si kati makapanagnak, Marikwanang. Hap. Oh, iyawat kun kan kada iti utangam, Maribanang. Agsaukan, Amaray. Tuloy mo. Si kati kwa witness. Sige, tuloy mo pa. Tuloy mo lang. Tuloy. Sa pulo aribo si utangan ni Maribalang. Yawit ka. Tahan ni Maribanang tika sa saum. Utangan mo. Kanamot namin. No, Sila sinurot iti mo ka ma. utangan. No, imbagam ko Ay. ma. Utangan na. Oh, Sumumbat si ko kati ma. makapanagnak mat, Marikwanang. Eh, Ayawat sige. ko kan kwa na dahi Kasday ko ma. na. Tapos sumumbat ko Kaya. ma. Dahil tangamin. Sumumbat. Sumbat baliw-baliwam sa kagbirok. Sumbat. Ituloy mo. Aw, ade. Kablawak man dyan ang kursonada kanyak di rabi eh. Ay, kinursunada. Buwapo ka lang ang isuna kung nanakididan mo ganak. Sige, tasangga. Kanong kuma. Ang babae ng kursunada niya lalaki. Danda ni madamag Baka nga. kwa. Di mayo aklang ije bata na danadanog ko. Nakalang ko lapang panunutan ng board memberak no next. Ay, Baka na, Bartok. Ara, hindi si Manuno. kada kiti butantis ko dita board member to titarayak. Baka na, Bartok. Oh, mangruge. Kano ti eleksyon? Mabayag pa. Ay, Rugyam ta. 2028. Para board member 2025. Rugyamon Ay, tagparte. depende sa gayon. Ay, 25. Natigsagan di bata. Hindi ibaga ka board member. Un. Kung nadamat. Rugyam ka ng party babo yun. Uy, hindi rabi. Every week, mayatan. Nag-sponsor ko dita. Guro ornong kayo. 22, 23, 24, 25. O, mabitin. Campaign manager. Ang kula danda, ang kula pang panunutan ng board member. Ay, tuloy. Adda balong. tuloy na balong. Baliwak jalin niya. Di mo matpigisaan Amunan. Imbagam kan kwa na. Kat no umutang mat kanya. Ay, kastaya. Oh, si kati makapanagnak, Marikwanang, nga iyawat kun kwa na dahito utangan na. Sige, Maray. Sa nga pulo aribo to utangan ni Maribanang. Iyawat kun. Ay. Agyaman ak Marituyang. Addan igatang ko itinai mas asidaan ni Inteng. Ay saanin nga agreklamo.
Katsak ngay mat maray. Jaw utangak ngay. Hindi ka kadimadanagan, Maray. Adamot parakan ka. Saan ka may busan? Siyak met ti mang witness iti panangiyawat mo ken kwa na iti ipautang mo. Wan, Maray. Mala. Awatem nga rudan. Daytoy utanga Maray kwanang. Banang lala. Lalaki. Baba. Itulod nakman ijay ilay, barok. Ay katuna, nanabanang. Aldawan nga agpaili kayo pailaang. Wen, kaawat ko ngamin iti inutang ko kay. Kaya't nasawan, adu ti kwartam. Adamit. Inakman aggatang kadag iti masapsapol ijay kusina. Sige, aglungan. Aglungan akon. Aglungon kayon. Aglugan. Aglungon akon. Kangarudan. Papangkoy gatang. Ay, inakman aggatang kadag iti masapsapol ijay kusina. Sige, aglugan kayo ngarudan. Sige. Awan mo't ngamin ni Kwaro kapag luganak ko ma. Mabisin ka no. Iswa na pa nagmerienda. Anya ngay kumati meriendaan na ijay balay may. Kat mapanak pa'y laagpaling kay. Kwan in. Kwan inteng. Ay, istay ti kwan dito'y kwanang. So, na ugod-ugod. Sa anak pa'y lang agduty ita, kapitan. Taapay may. Mapanak man makitsinda. Inra na pa iti dutim ti panakitsindap. Ay na, kapitan. Nagbirbiro kak ngamin iti pagutangak iti kalman. Adda nagpautang kanyak. Isong ay nakman itsinda tapno day lakaw. Ay, ada na utang mao. Adda, kapitan. Apay, umutang kamat. Uusa na. Ay, nasingpit na ta nagutangap. Nasingpit, kapitan. Ha? Gura ka. Sino nga day ta nagpapautang? Ni Marituyang. Ni Marituyan. Agpapautang. Adot kwartana, kapitan. Umutang akman mo't garod kun kwa na. Pangusaram mo ngay. Di mo mo't ibagbagan ay iti sa balay. Plano bikat ka ni pare badong timapan ang video kay. Ha? Uy, nabayag adi kam rimrimwar ka ni kumpare ka ba daw? Ay, kawan kapitan. Kano'y motang mo ni Maribanang. Bayadan na ati utang na. Bayadak tumot utang. Nadamsuga. Papaitan ko naman. Uray siya kang kay. Namsugak may. Ay, nagimastisi tayo ita. Wen, mangrugi ita nga aldaw. Naimasenti si daon tayaw. Ha? Nangig mo ko raw. Ay, inaldawak mat nga rudan nga umay makipangan na. Wen nawadwad mo ti merienda dito balay. Nangig mo man ay. Umayak manin makimerienda iti inaldaw. Katanal pa sa kun anangan. Tumakdir ako nakastoy. Nene, papanam nga yung kail. Nakpasyaran di pare badong. Nabayag nga may, adi kam nakit kita. Agawid kamot la adagos Win. Ay, sumurutang man ang kail. Ay, saanin? Apa sumurot ka ngay? Nay, apay adi mo kayak nga isurot ta ka anakam. Un nga rod ang kail. Ah. Sigud mo't nga isursurot na. Ay, saanin? Ay, nakon. Agin daw ka kwarog. Ha? Labas. Labas, lalaki ko eh. Dahil ka. Napangayam nagvideo kida kapitan kan tatabadong, Chip. Uy. Isumot lagaya madina kaya't nga isurot niya ang kail. Amok no sa dino tinapananda, Chip. Mapantamay. Awan mat kwartata. Ay, unan niya. Ang agpapautang ni Nanatuyang. Mabalinta nga umutang tapno da kwartata. Ayan nga rod ni Nana Tuyang. Nagpaabagatan, Chip. Surutan ta. Intan na. Bankwan. Bankuan. Page 10. Ne.
Mare, anya tiyaw awat ni Marito yang kadakwaraw. Ay na, amumlatan kwarta, mare. Day, uray asino gayam, mabalin na apautangan. Wen, mare. Masigurado na nga tanga agbayad da. Bayam tamarigatan tong agsingir. Na, pangalaan to ngay dakwarog iti pagbayad da. Wen nga rod nang runa ano sandang ammo nga usaran jay kwarta nga utangan da. Ay, win nga rod. Eh, siyak, Mare. May ibusan tay kwarta nga inutang ko kan ni Marito yang. Uray siyak nga rod, mare. Nagbiit mo ta maibus ti kwarta. Win nga rod. Ay, pampanunutak no pangalak iti pagbayad ko. Ay, day tamit lang ti pampanunutak, mare. Ti pagbayad ko kan ni Mari Tuyang. Bantoy. Tuyang. Tuyang badong dapat. Apa yang ini? Ay, wen piman. Kasem. Kasem. Tu yang kuana nga rode nagtakdang kan. Next ta. Sige latta. Badong lata. Turat mo kami di tuyang badong. Kuda makalusot ka Marikwanang umayak ag singiren. Ay, anya jay ko na, mare. Ag singira kon iti utang mo. Anya. Ay, saan ka mangeg? Umay ko singiren na yung utang mo! Anyat ko nam. Na, apay, ano day talapayag ngun maray? Mangagnak mo, idi kalman nga imayak gimatang. Yangar mangagmat. Natulan ka niya. Anya, mabalin na nga. Anya. Ang gulam niya. Apay, ano day talapayag ngun maray? Mangagnak mo't idi kalman, idi imayak gimatang. Anya ti bagbagam. Sigay, pig saak pa'y nga raw tapno mangagmaw. Umay kon singirang jay utang mau! Agar arasaas ka ka di, mare. Anya ti bagbagam. Buldigay! Ang griyaw ni Toyang. Toyang. Ay, nako. Nagbali mga bulsak di may isa. Jay utang mau! Agar arasaas ka ka di, mare. Da, Mare, anya ti bagbagam. tuleng kan? Nya. Ay, muna yun. Na, apay ngay, di nakmat mangugan ni Marikuanang. Pinigsa akmat nga imbaga ti panagsingir ka. Ngam di nakanumangag. Ay, kaasimot. Baak lang arudong tulong pay. Ay, una yun. Na, nimot maribanang day tamasabat ka. Singiro kun. Tapno uray sa anak kun adumanon ijay balay da. Ay, hey, maribanang! Agsingirak man. Ay, saus ko na akon kahit singirin na kon. Maray! Agsingirak ko na. Jak pampansinan. Nay, maribanang. Makit-kita nak. Apay akasla di nak makita. Dirit sumutlat tan ti pannagnam. Ay, magnakalat na ba nang diretso ti pannagnam. Na, pinartakan na tinagnam. Ay, maray! Agsingirak kunak! Maray! Ay, unay ay. Nagpardas api manaw. Ha? Ni Marikuanang nagbalin atulan. Ni Maribanang kasla dinak nakita. Na, nagbalin matan abulsal.
Tuyang inting. Kung ano nagbalinbat nga umal dito may samot. Ikaw utang, ako bigay. Ako singil, ikaw bingi. Ano ni Ma'am Lovely? Kapitan, Eh. anda kagayam dito yung barangay hall. Umay kasingiran. Anya? Umay kasingiran. Di mo ibaga, nalipata mo, di utang ma. Utang ko? Wen, pinautangan ka. Agure ka talaga pag. Mabalin nga tugawa, kapitan. Sorry. Ha? Nyamat. YV Ram, kunana da ito'y. Kuno IV. Esos! Ayan. Third wave. At dati, Na third wave. Good morning po. tudok di karabukop ko. Good morning kada tayo amin nga agbuy-buya ti Drama Live. Ilocano Drama Live tayo. Good morning, good morning. Advance Happy Valentine's, gayam. Nyamat na. Ikat mat ano di 14. Hala, pa nagpaparty ti Bangos do 13. 13 to 15 lang. 13, 15, awan 14 ka. Hala kayo nga. Awan ka Kablawak man na iti kabert Jack ti November nga naaramid iti February. Uy! Wan. Aman iman to. Agure ka talaga pag. Mabalin nga tugawa, kapitan. Ha? Ta ipalagip ko kan ka, jay utang mo kanya. Agure ka. Sakbay nga agtugaw ka, adaman-damagak. Anya day ta. Sino ka? Ha? Nalipatan na kaun, kapitan. Sugaron adam-damagak. Ay, saus! Makaungot akong nukastawi. At dalautang mo kanya, nalipatan na kaun. Jape, medyo nabarto ka ka. Uray sa karawd. Si kamot nga main. Awis nga gisata. Nagmayat mo nga minti agsyat, Jape. Ada pa'y kwartam dita. Naibuson na si ka nga, Jape. Naibus mata na. Jape, kita amti masabat ta. Ha? Bakit, mate? Saan na bakit, Jape? Hindi na natuyang day ta. Ay, wala niya. Ay, sos, siguradong agsingir day ta, Jape. Unyarad. Anya iteramidan ta. Ilmangan ta na, Jape. Ha? Aglamang ta? Di ta kasabaan di paglamangan ta, Jape. Intaro ta. Darasang. Ngalaw-ngaw, mangmangag. Badong labas. Juan Lalatoy. Kor itampay deta si kanto dalasin. Ayun. Ada badong na deta si kanto dalasin. Tapos umaykan. Tapos umaykan. Nakurita mo. Sa bali di sinirisak. Kinasarita na kayo kano ni Kapitan. Uwan kagawad. Kunanang agbayad kami kanon iti utang mi kanina natuyang. Kababain kano, nusan kaming agbayad. Ay, kasta aya. Ay, kagap-gapo na mo dito tersenak. Kastamot lang timbaga na kanyak. Nangagkuday, jay. Ninanatuyang. Oh, agbayad kayo. Ay, uwan mare, hagbayad ako. Didak mo't parigatan nga agsingir, ah. Uray da kami ni Chip Kwarog. Agbayad kami mutan. Very good. Ay, sige. Good. Good. Last line dia balong, ah. Good. ni Chip Kwarog. Agbayad kami mutan. Very good. Oh, inayong ko, DJ. Inayong ko. Uray da kami ni Chip Kwarog. Agbayad kami mutan. Very good. Ay, kabaranggayan. Di
utang nasken abayadan. Itikas na maliklikan ti saan a pagkikinnaawatan. Ala sige! Diton tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon Virgie Peclay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Michael Lugitan. Sound effects Junreb. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, itingkay panagdangad. Nyamot si makikita ng kung hindi natagkakanak. Sino agsa? Lalaki ko. Ay. Thank you, Jesus. Si Payman. Ay, oo, labas. Lalaki kuwan. Ay, 6511 ang type. labas nga sigod. ₱65.11 labas of Badong. Bridge 2. Mapukpukaw anwang! Asino ti akin nuwang iti daytoy? Mapukpukaw anwang! Ay, nuwang ni kabadong dayta. Ah, mapukpukaw tinuwang na? Apay, di mo makita ya, nga damar ka dayta akin body. Ha, andaya? Sorry. Ay, Kinkan ni Gid, apatong na. Ay, sa balimat. 6511? mapukpukaw tinuwang na? Apay, di mo makita, nga damar ka takin kan ni Gid, apatong na. Andaya? Itulod mo ni Jibalayda. Ta sigurado birbirukan na daytan. Labas, ban-in. Kuwar. Gati nagan mo dito'y jopet. Jipot. Jipot. Ay, dipot. Ay, sit. Lokat matag. Nagmayatan ti inaramid ni J-Pot. Na, kanya tinaramid na. Apay, di mo pa'y nadamag. Awan mo't nadamdamag ko. Insubli na di mapukpukaw anwang da paribadong kan maritoyang. Ah, ay, nasingpot, ano kasta? Ay, Ay, katuwan Nay, kwarog. Apay, adi ka matagtagar eh. Ha? Anya ti pagsarsaritaan nyo, aya? Eh, jay tanod mo, nasingpot ah. Siyak ti kasing putan at hanod dito'y kabildatan. Na,
Nasingsingpot samot jay tanod mo ngam si kakwaraw. Ay, natawid ko ti kinasingpot ni Uncle Kao. Ay, pudlo dayta. Natawid na pati kinataraki. Natawid na pati kinasingpat ka. Na Nagapuam jipaut. Itay ka pa'y abirbirukain. Napan ko insubli jay nuwang datatabadong di tabalayda. Ay, sayang. Di mo ko man insubsublay. Taapay ko ma. Pulutanan ta Nagdakkel anwang. Pulutanan talaang. Di pulutanan tayo ti makabulan. Awanan insubli kaun. Jipaut, inton maminsan nga dapay makita mapukpukaw. Makabula. Umangsag ka matay. Agat no ka nga talaga, reg digos ka. Talaan. Di pulutanan tayo ti makabulan. Awanan insubli kaun. Inton maminsan nga da makita mapukpukaw anwang, wano baka, wano manok, wano babawi, ayaban na kadagaos. Apay nga ayaban ka adagos, Jeep? Saan ka di arumbang ay sublik dagijay? Saan mo nga isubsublay? Nagkuna nga isublay. Ayaban na, tapulutanan ta. Sapa imbagbaga kon asya kon ti kasisingputan at anod dito kabildatan. Nagkunakan ka. Siyak ti kasisingputan. Di mo agawan day ta atitulaw. Toy Kwan. Ay, una yun ti damag. Sorry. Papuso trabaho na. Ay, una yun ti danag kumaray. Kunak numapukaw menjenuang may. Ay, sapay narigat ti mapukawan itinwang. Ay, katun saan kamin makapagbangkag no awan nuang may. Nadan yung ngamin dagiti taraken nyo Un maray, nalagip ko laki nga rod, nga agawi din tamapan. Agawid ang araw ng kanam. Ang papuso trabaho na. Puso. Ipadpadalam na lang. Oo, ni papuso. Ay, nako. Nga puso. Min dagiti taraken nyo Un maray, nalagip ko laki nga rod. Agawid akong, tainak pa kanin dagiti tarakon may. Di mo ngamin bisbisinan dagiti taraken nyo. Dagita ti pagsuswertian yaw. Ipadalam mo. Baling nga tagyayan. Umaray ko na magkumagayon niya. Kamangar. Huwag kumangarod. Namuamuma, magsalukad. Wala na ito. Kaalata, late hindi nakita nga bridge. Wala ka lang mas nga, nagpitik iji ulo. Tuluyan na ka na. 21 mare. Tano may ipinal. Tano may penalty. Sino na dagiti taraken nyo? Dagita ti pagsuswertian yaw. One maray. Jeep! Disturbo kay ti panaturog ka. Apay aya. Adda nakita ka manok. Ayan na. Dayjay manaw. Wow. Madlaw ang naglukmag nga upa. Mapukpukaw ka naw, Jeep. Nagpuna mapukpukaw. Dinamag ko no mapukpukaw. Nagtangod adagaws. Di manaw. Tiliwam nga ruda na. Una, taisublita manan iji akin kukwa. Narigat ti mapukawan iti taraken amanok. Sakman langan ti mang tiliw. Tulungan kan, Jeep. Sanang. Siya kaun, tayo na kon iluto adagaos. Lalaki kwar. Labas. Labas. Sabaw. Nalaing ka talaga, Jeep. Talaga mo't ngamin analahingak. Nakitak, Jeep, panang tiliw mo iji manok. Naglaing ka.
Nuaddan to manan makitam. Ibaga madagos kanyak Tiliwom manan, Chip. Una, pulutanan tanto manan. Ang nungay maamuan di akin bagay. Saan na maamuan? Napay amadanagan ka. Agungat ni Kapitan. Saan? Sakti patyam. Kanayon na nga ibaga. Ano saan mo ako kwa? Isublame iti akin kukwa. Saan itan? Sukata akong day ta arols. Anya nga iti isukat mo, Chip. No saan mo ako kwa? No mapar... Ay. Sukata akong day ta arols. Anya nga iti isukat mo, Chip. No saan mo atarakan? Para siya madagosan. Nalaing ka talaga, Chip. Oh, sige. Aginom ka nagpulutan tamay. Oh. Mm. Ay. Oh. Pulutan, pulutan. Mm. Oh. Ay. Jay dua ang payak. Di mo lalain day ta, kukuwak day ta. Sige. Tengod langan jay ala, Chip. Ay, sana. Kukuwak pa day ta tengad. Sige. Saka lang arudan. Wine. Kukuwam da kita dua saka. Inting kwar. Intingkwar. Lala. Kwarog, Abay angkal. napnapanan niyaw. Binirbiro kayaw. Naginom kami, Kapitan. Agtal na ka, Jipat. Dirukan nyo man yung manok ni tatayo abadaw. Ha? Ay, Chip. Ang mga nuis nung dyan pinulutan ta. Agtal na ka, kunak. Ay, Nagpulutan kayo ti manok. Ay, saan ka na angkal? Pagtamom day ta Madi agul-ulbul. Agul-ulbod. Ulbud ka, Chip. Kitlo da ka sa agulbod. Check na yan. Kantoy. Okay, di yan. Chip. Ang mga nuis nung dyan pinulutan ta. Nagpulutan kayo ti manok. Ay, saan ka di angkal? Agul-ulbod ka, Chip. Ha? Katnudakas ti agulbod. Imbag tamom Ay, Ay, di kwarog. Nalipatan nan san dagiti insursurok kun kwa na. Anyat gatanga marituyang. Sa anak agumatang maray, umay kubirukan jay mapukpukaw akawitan ni Badungka. Ay, unay mo daytan. Kanayon mo't langan na mapukpukawan kayo. Wan nga raw, no apay mag, idi na minsan, jay upa tinapukaw. Ita, jay matkawitan. Sino ngay nga tati mga laala kadagita? Ay, jakam mau. No makita man maray, ibagam to kanyak Sige, Maray. Kawitan na niya. Wan, sana mabalin ang mapukaw dagi jay. Tapara, dayjay Mina dayjay. Alarm clock mi dayjay ko nam. Wait. Fair 10. Fair tell. Ena. Kawitan na niya. Wan. Saan ang mabalin ang mapukaw dayjay? Ta alarm clock may. Ay, kawan Ngam na lang agtaraw kaya. Ay talaga amaray. Kano mang raeng. Kastoy na kok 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 kara. Kaust ni Madit. Mari maabog na kitag gatang. Ay, kano mang raeng. Kastoy na kok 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 kara. Ay, kagusto na. Maabog na kitag gatang.
Oho, adamot. Ayaw may gumatang. Kadamot! Nala, may kay gumatangan! Tawa ng tagtartaraw! Lalaki ko. Inting som. Inting zoom. Oh. Ay na. Nagaduti pulutan ta, Chip. Kawitan ko naman. Aduti karte. Karte? Aduti karnina, Chip. Nagaduti pulutan ta, Chip. Kawitin kinimin. Ay na. Nagaduti pulutan ta, Chip. Kawitan ko naman. Aduti karnina. Nagmayata Ay ayaban na ka ni Kapitan, Chip. Napartag ka at tatatan. Napartag na. Ay ayaban na ka ni Kapitan, Chip. Nabartag ka talagan. Kat nuawan mang mangag ka. Ah, ay ayaban na ka, Chip. Rumwar ka dita. Kakatungtungan na ka dita sa pabadaw. Tanawam di tatawa, Jipaw. Ibagam nga awanak. Uwan, Chip. Kapitan! Awan ka nun ni Chip. Tuy kwan. Kasimot dakwarog amare. Ay, dinusa ida ni Kapitan. Gapoy ti panang pulutan da iti manukyaw. Rumbang lang. Manungal daw dan nga community surveys. Kan bayadan dan sa kano di manukyaw. Or-orayon mi nga rod ti bayad damar. Malaksid dita. Sukatan da pa'y dagi di manok. 5 a manok ti kinid daw mi asok da. Sukdalan da. Nyamot. Ten. Na. Mm. Mangga ko mga darangidangan niya. Isaw-saw ti aramang. 5 a manok. Ti kinid daw mi nga isukat da. Ay, agnakam damot siguron. Ita, sukatan da pa'y dagi di manok. 5 a manok ti kinid daw mi nga isukat da, maray. Agnakam damot siguron. Ha, bareng kasanungay no jay nuang may tinatiliw da. O, ti pinulotan dan. Ay, sukatan damanan itinuang Ay na, ay. Mayat ko mga rudan niya, maray. Tasukatan da iti duaan nuang. Labas. Lasin. Ni, Chip. Apay akit kita day tabaka. Kitak lang, mate. Amok ti pampanunutem. Anya ko mati pampanunutak. Pampanunutem ti pulutan. Corn beef pie. Sayang ti pinapaitan day tabaka. Ay, agungat tumot nga anggal ka, oh. Kapo iti day ito ya pampanunutak. Chip, kumit kita ni Kapitan. Ha? Aglinistan. Ay, adamagmag na manok, oh. Di mo itudtudo, Chip. Ang mga no ibaga ni Kapitan apulutan ng tamanan. Good boy ako, Chip. Ay, uray siya. Good buyak matain. Sika lang nga ya. Announcer. Ay na, kwarog. Agtaraken kayo ngamin iti kabukbukudan nyo adingwan. Saan laaday tamang laklaka ter aramiden nyo? Tanang alas day ta, apakasarsaritaan nyo. Ala, sige. Dito, tinagibusan ti sabalipay, aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng.
Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Paglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Michael Logitan. Sound effects, Junreb. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC. Drama product, frutak nga. Hay, nalamin dito uniglat na. Kayo, MPBC. Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito ang estasyon. Ay, nagpugaw. Ay, nagmatimaturo na namin. Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito ang estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan. Yan, so kuna ni Ma'am Lovely Rose. Ikaw utang, ako bigay. Ako singil, ikaw bingi. So kunamot ni Ma'am Dayo Miliktaw. Tro nagadod kasta si Lovely. Ay na, nagrigat ag singir. Umutang kano ni Kuapay ni Ma'am Tahiri Muliso. Pautangam kanu nanatuyang. Hindi ko na. Nanatuyang pautangan dakman. Ta usarak aganak kunana. Ay, tutuyang ka na. Umay dalito isasyon. Biro ko dalito yan. Agpapautan ko nito yan. Yan, mun kano ma'am, mabalin. Umayo biro kan dinanto yang dito station. Ito yan. 65-12. Check. 65-12. utang na invisible letter kuna ni Ma'am Lovely. Yes, 19 hours, 9K naman iwan. 9K views, 19 hours. Kasi ka magbadtag i-views mo. Kakatulis mo kung maka 13 million naman. Suwatante. Ay, Suwata? Ante bantoy. okay. Ungarod. Nya. Nagmayat ti agkukot. Kakat-kakat. Toy nga nalamin. Mayat ti macho. 6512, labas of Badong. Ay, wen mare. Intun bigat manen nga agkita ta. Agkikita tayon tumanen kadagiti gagayum tamaray. Ay katwen Bayam. Tamang kita aktuman iti mabalin ko nga istorya ay. Paliiwak man maray. Di karo ba may? Madi? Paliiwak man di karo ba may? Nyakit din. Tamang maritas naman iti Uy. mabalin ko nga istorya ay. Sige maray. Tasya.
Paliiwak man mo't di karuba may. Tay suntot istorya ak inton bigat. Ay kat, ado nga rod ati pag-iistoryaan tayo inton bigat. Agbalon kanto ha? Ay, agbalon ka aya. Ay katwan agmalmalem tayon tong agi-istorya. Sige, ijay ton igid ti kalsada ti pag-iistoryaan tayo. Ay maray. Mayat ita. Mayat ita. Mayat ita kalsada. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Kalsada ti pag-iistoryaan tayo. Ay maray. Mayat dita kalsada nga aguurnong. Nyamutin. May dita Kanor koritan kalsada mo, apag-uurnungan tayo. Ay, ijay ton igid ti kalsada ti pag-iistoryaan tayo. Ay maray. Mayat dita igid ti kalsada apag-uurnungan tayo. Dita asideg ti tersina ni Marikuanang tanuad da lumabas agumatang. Hay! Pagchichismisan tayo ti biyagda. Ay! Ay katuan kain, agkikinoto tay tumot ditan. Husto maray. Adumanang katikutaw. Aya, ala, agawit tangarudan, tane, maluman, ingkagluton. Inquar. Enquar. Nadam ti agdaet, Ma'am Lovely Rose. Embroidery. Warog, umay ka man dito kusina. Nay, si kamat ang tiaglot-luto ang kail. Kunak mo ni antay. Ay, awan ni Antem. Jak abog no sa dinutinap-napanan na. Jak maura yan. Mabisina kon, uso siya kon ti agluto. Napan siguro din mawat iti papaya adangdangan na. Awan pag Ricardo, mapan gumatang ki di Nay, madi awan ti Ricardo, mapangka. Te, papada ka tayo te kwa te. Kapay balasag pa tituyag. Napan siguro din mawat iti papaya adangdangan na. Awan pag Ricardo, ingka man gumatang. Unang kail. Mga laka iti igatang mao di tabulsak. Lalkwar, Tagpitagay, pusis te kwa tuyag. Papanaam, Chip. Mapanak gumatang di tatersina ni kagawad ko anang. Ang nagadumat ti aso dito'y dalan. Mabutang kamot iti asaw. Ay siyempre nungay kagatindak. Pudno, Chip. Tadya ka aruba may anak kagat iti asaw. Agtataulatan. Ha? Agtataol di tawa kinagat ti asaw? Wan. Dili ka daw. Apay nga minanagado ti aso dito'y pagnaan. Tara kenan sa, Chip. Ay, ni kagawad mas Tara malibagak kenan sa kagawad ko anang, Chip. Do ti aso dito. Apay nga minanagado ti aso dito'y pagnaan. Atres. Dili ka daw. Ayan. All di tawa kinagat ti asaw? Wan. Dili ka daw. Apay nga minanagado ti aso dito'y pagnaan nga agturong di tatersina ni kagawad ko anang. Tara kenan sa, Chip. Nakabat. Ayya, nakabat ba to? Ano yun? Aso dito'y pagnaan nga agturong di tatersina ni kagawad ko anang. Tara kenan sa, Chip. Nakabutbutang ti mapan gumatang. Uray siya. Mabutang akmet amapan gumatang, Chip. Jak kayat ti makagat iti asaw. Inquar. ayan tay pagatang ko Ricardo, kwaraw. Jak nakagatang ang gail. Bakit? Huway apay? Mabutang ang mapan gumatang. Ah, Nagadumot ti aso iti pagnana mapan iti tersina ni kagawad ko anang. aso lang mabuting ka.
Nagdadakal nga asaw. Ala, ingka gumatang iti sa bali a kantina. Inban. Inibantag. Ano, nakaulang di. Hagam. Ipay. Ay, Diyos ko. Apay nga ita ka lang nga agawid, banang. Naimasan mi nga ron tinagi-istorya kada marituyang. Di mo pa yan malagip ti agawid, gagluto. Inton bigat, jak agawid. Agbalon kami. Ay, agasamot day tangay. Mayat matgayam ti makimar marites intaing. Na, Iso nga inton bigat manan. ay agluto kan. Tamapan ko mang kasaritan ni Marikwanang. Ado ka no, kati agrik-reklama, maipapan ka dagiti nakabulos nga aso na. Kwanang. Pids, Mansaniit ay ugus. Na, ay nagdadakil na kita aso, makagawad ko nang. Saan ko nga aso amin dagita, kapitan? 5 lang ti asok dita. Aso ti karuba ti danduma. Ay agasimot na 5. Apay aya, kapitan. Di mo aya amaw nga grek-reklamo dagiti ka barangayan tayaw. Tama butang da nga umay. Gapo ka dagita aso. Ay, aya. Kat ibagbagak met, asan da nga agkagat. Na, agam nagpipigsa mo ti taulda. Ay na, nasingpot dagita, kapitan. Uray na singpet, kinsan da nga agkagat. Mabutang lata dagiti tatawa. Ay, sumot lagaya, maman-manon ti umay gumatang. Ipagod mo. Wano ikulong mo. Sige, aramidat dayta, kapitan. Lalaki. Bitch to. Ay, pitso. Awanan dagiti nagdadakkel nga aso a pagbutbut ngam, Jape. Ay, iwanan niya. Inkulong amin ni kagawad ko anang. Binagaan ngamin ni Uncle Kao. Intang aruden gumatang iti arak, Jape. Ay, katuwa na. Intang aruden na. Naguray ka man. Ay, inakdamagan no ada ipagatang ni Uncle Kao mo. Kuna na. If you're happy and you know you're Tiara, clap Chip. your hand. Ay, katuwa na. Intang aruden na. Mabit lang. Damaga kini Uncle no ada ipagatang na. Inting kwar. Intingkwar. Anya man nga tantilot ko kasi daan aya. Kuna kun kat asi ka man enti agluto Uncle. Saan ko kanukat nga gaw. Ay, nga ba yan nagbalo? Kanukat. Na kun kat asi ka man enti agluto Uncle. Nagbalon kami ni Antay. Saan nga gawin? Apa yan nagbalon? Takman amo no papananda ka da marito yan. Anda ipagatang mau. Ang panunutot nga rad no niya ti ipagatang ka. Tadyak pa mo amo tilitwag. Darasam ti agpanunot Uncle. Tain na ko na jay Teresina. Ay awanan dagiti aso ni Marikwan ng iji-igid ti kalsada? Awan dan Uncle. Ing pupok na amin itan. Ay, very good. Tapno awanan ti agreklamaw. Toy ban. Pinakababa page to. Ay na. Ay, adan maistorya ko kumaray. Apay nga itakalaang ngay, mare. Itay pa lang nga urayan da ka. Un nga raw, naladaw ni nanatuyang. Ala, umakan ah. Haha. Agtugaw ka na abay ko. Hermes dagiti babae nga chichismay. Babay ka na, titismis. Ham. Ang ngay, mare. Itay pa lang nga urayan da ka. Un nga raw, apa naladaw ni nanatuyang. Ala, umay kakit din agtugaw dito abay ko.
Takutuan na ko. Siyak pa'y ti umuna ako tuwam amaray, tanay naggatal day ti ulo. Adamot labalon mo, Maray. Anya abalon maray, makan wano chismis. Both, Maray. Of course! Kuna naman. Ayun. Nagbubmot. Both. Taon maray, makan wano chismis. Ay ko, agpada, Maray. Ay, siyempre, adda amaray, nagbalunak iti pangaldawa. Kaun, adda pa'y balon ko at chismis. Anya ngay nga rod dagita. Siyempre, di karuba mi asinip-sipot, ha? Ay, dala nga roday. Agtugaw kan, takutuan kan. Ken rogyam metan ti agistorya. Wanang intik. Kwan en. Manang. Apay ngay nga ta. Mas daawak, kapitan. Anyat pakas daawam. Naikulong kumutan dagiti asok alima. Nga mawan latamo ti mapan gumatang iti tersenak. Na, apay ngay? Sapay ado tilakok. Ay, amuam ano, apay. Addan sa manan kabutang dagiti aggatangan. Ino na ikulong mo mutan dagiti asom. Anya nga ti kabuteng da. Kun mas dawak. Saan mo mapan dagiti kukumare ki tersenak agumatang, kapitan. Jakman amo no papapanan ni Banang. Ni kumarik atuyang. Jak amo, saan ba't matatao na kita dito? Kanayon dang agkuyog. Pasaray malim, into nagawid dan. Kuarlala. Abay, adi mo kaya ti gumatang iti tersina ni kagawad ko anang, jipaut. Mabutang Chip. Ha? Anya ti kabutang mau? Saan la siya ti mabutang kadagiti chismosa di taigit ti kalsada? Ha? Adda dita? Un Chip. Nagaduda dita. Malabsam numapan ka gumatang dita tersena ni kagawad kwanang. Awan damot dita ide. Un taado ide ti aso. Ang may tatawanan. Simukatan dagiti chismosa. Ay, adda nakabutbutang dagita. Sino nga iti saan amabutang kadagiti chismosa? Kat no nagkaro da nga chismes. Quaranteng, page 3, baba. Angkail, amo ko no sa dino tayan niyan tibanang. Ay, sa dino ko raw. Ijay igit ti kalsada amapan ijay tersina ni kagawad ko anang. Anyat aramidin na ijay. Agi istoryada ka dagiti kukumari na. Ah, Nagaduda. aya. Diyak ka no ibagbagakan ka nga dada ijay. Ay. Ang ibagaklat ta. Kababain day ta. Isuda ka dana na to yang. Ay, kabutang dagiti tao ti mapan gumatang ijay tersina gapu kadakwada. Idi, kabutang dadagiti nagdadakkel nga asaw. Ita, chismosan, ti kabutang da. Batuy. One, two. Buentoy. Buenang. Page 4. Ado pa tijak na ikat ako to, Maray. Ituloy kan. Ni itulay ka. Itulay ka. Na perperan ti kutop. Ay, sino di abnormally guys? Ituloy kun to nga ikatan dagiti kutom inton bigat. Buwanan maray. Ta ituloy tayon tumanen inton bigat ti agi istorya. Agbalon kayon tumanan inton bigat iti istoryaan yaw. Kan agbalon kayo matan iti makan. Mang partiak sa iti taraken ni Badong Amanuka. Ay, wun, Maray. Ha? Ay sus maray, Da. nakabulos mo't manen dagiti dadakkel nga aso ni Marikwana. Ha? Umay Ay, na sus, dito, ayaw tayaw. Ay, pumanaw tayaw. Ha? Ay na! Ay, sus, nagungat nga aso dagiti. Ay, Ay, tayaw!
Agawid tan kwarog. Apay ang kaslagap apura ka nga gawid ang kail. Darasam. Ha? Di mo ayang maangot jalot-lutuan di antim asidaan. Ah. Oh. Ay, makapabisi na talaga. Ala, umay ka na ba? Ay, nanay, ang kail. Urayan na. Awan. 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 Awan pay. Tinawag ni Kwarog na lolo kan lola da padong kantoyang aman. Awan. Dandaman to nga lagi pan mi. Awan pa ibat. Ayun. Baka day Jay kwa. YouTube. YouTube ni Jay na. Nasa pa kami alagawid kadagiti chismosa akakadwame kada marituyang. Taim bulos meten ni marikuanang dagiti nagdadakkel nga aso na. Nasaya at mait no nasa pa ka nagaway tapno makaluto ka. Inteng, ungtaman ni marikuanang. Inbulos na metan dagiti aso na. Ay, ngeranda kami metan. Nasaya at mait no kasta. Na, anya nasayat nga ibagbagam. Nasayat nga raw, di agkagat dagiti aso na. Tapno saan tayo nagsubli nga agi-istorya jay. Nga si kaswan yun, dagiti asawa yaw. Kain tumulong kayo. Ay, kwarog, halika. Apay ang kail. Istorya man kanian time. Asyak ti kakaasi ang naglutlutaw, idi na pan nakichischismais. Oh. Ay, good no antay. Kasi talaga ni Uncle Kao. Urela na para siya ka ni Timantika Tirupa na. Nasinit piman. Oh. Iswasaan ka naman pan makichismis antay. Ay, Adot ni mabuteng kada kayaw. Hello Ma'am Bergie, kuna ni Mama Lovely Rose. Ay na ba ng tangay asawa na ka ti kapitan, liklikam ngamin ti mapanmang sarsarita kadagiti kaarubam. Aramidam ket ti pagrebengam di tabalayo. Kastamet ken ka nanatoyang. Ala sige! Ditong tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon VJ Peklay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Michael Lugitan. Sound effects Junreb. May sapay asagot kada kayo ni MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangag. Nagmayat ti agkukuat nga maturog. Kasi naglamig. Babae kwanin ay siya. Ay, naku. Si Manhat. Purpur bugat ngayon daw. Well. Si Tox. Si Tox. Purpur karon si Roy. Purtok. Yan po man paningit siya.
6513 labas badong. Kagawad, tangay saan mi ang makikita ni Kapitan? Si kanti pagrekluan man me. Sige, anti kasto yan. Good tayo silag ko dyan mic ko. Kagawad, pagreklamuan mi. Kagawad, tangay saan mi ang makikita ni Kapitan? Si kanti pagreklamuan mi. Anya reklamo yo aya. Ireklamo mi dagiti grupo, dagiti chismosa ditoy. Anya dayta. Ibagaman matkin ni Kapitan, asaan ay madi. question ko. Reklamo a grupo dagiti chismosa ditoy. Nya, ireklamo mi. Ti grupo. Ay, baliwa man balong. Nagriga nga balikas. Sige. Si kanti pagreklamuan mi. La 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 la. Ipagreklamuan mi. Anya reklamo yo aya. Ireklamo man ni. Nyamot. Ako mapagbitinan ulo to. Pagreklamuan mi. Anya reklamo yo aya. Ireklamo mi ti grupo dagiti chismosa ditoy. Anya dayta. Ipagayo man matkin ni Kapitan, asaan amaladladaw asumrak ije barangay hall. Dayta ate reklamo yo. Ah? Reklamo a grupo dagiti chismosa daytoy. Ay! Kuna man no dagay chismosa ti reklamo da. I thank you, Jopet. Madibalong. Salamat. Namiris ni Jopet. Uy, nakamigang nga reklamo. Hindi pagreklamuan mi. Anya reklamo yo aya. Reklamo mi a grupo dagiti chismosa. Anya dayta. Ibagaman matkin ni Kapitan, asaan amaladladaw asumrak ija barangay hall. Dayta te reklamo yo. One, adapay kagawad. Nala, ibagayo aminan. Idi-meeting mi at chismosa. Iso ti kaladawan nga imay. Inururay mi iti mano nga oras. Ay na, pasensyaan yun ni Kapitan. Idi simangpat, ay suyaab asuyaab. Maladaw, makaturturog pa'y. Madi. Naladaw lang arudan, Okay, makaturturog pa'y. Reklamo mi at chismosa. Daytoy, anak kayam ko man. Adamo mina. Ay na, pasensyaan yun ni Kapitan. Idi simangpat, suyaab asuyaab. Naladaw lang arudan, makaturturog pa'y. Sige, tay danon kuntukan ko na dagita reklamo yaw. Ibagayo kagawad, a grupo dagiti chismosa ti agreklamo. Ay, wan. Si kansamo ti presidente. Wan, kagawad. Bayan yaw, tay danon ko kan ni Kapitan. Idano nyo nga idano na, kagawad. Bankuan. Gumatangak man iti kapikan asukar, Maray. Aldawan, maribanang, asino ti agkape? Niinting Ay, agbirok iti kape. Kaririing na. Mami sampay. Masapol ka may ikarga din. Nalala. Baganan to, mga ay babanggitan na. Peno makariing. Kunala. Niinting Ay, agbirok iti kape. Agbirok dayjay. Mami sampay man jakal. Kamandi. Ay, katamandi ko. Agbirok iti kape. Aldawan, maribanang, asino ti agkape? Ay, niinting
Agbirok manen iti kape no makariing. Na, kayat mo asawan? Pasado alas 11, saan pala nakariing ni Kapitan? Agururok pay lang nga rod. Ay, nakasanudaytan ngay. Apay maray. Ag-session kami inton Lunes. Kasta aya. Ang dapat dagiti may dandanon na reklamo kanyak. Anya dagita a reklamaw. Kanayon ka no amala daw ni Kapitan. No kastang agpaayab iti meeting. Na yan. Ay, nakababain pa yan kadagiti tao. Ay, talaga Mare. Ay, malagip ko. San pa'y gaya manapirmaan ni Kapitan jay papaaramid ni kabadong a barangay clearance na. Bay amare. Idanon konto ken ni inting dagita nga imbagam kanyak. Ay, ipalagip mo to dya session mi inton Lunes, Mare. Ang mga numalipatan na. Lalakwa. Jape, Ay. Ay, hello po. Pasok. Jape. Pudno ka diti pag-iistoryaan da maipapankan ni Kapitan? Nganya? Awan mat kanwar aramiden na. Anya nga awan? Mat maturog laang kanumat. Nagtugtuglap nga raud. Kanayon kanu amala daw no adda meeting da. Inaktuman kitain. Tapno mapanaknakak no pudno day tangay bagbagada. Isumot ibagbaga dagiti tattao. Kanayo na pag-iistoryaan da ni Kapitan. Warog banang. Kwan. Antay. Ayan nga uncle ka. Ay, kaririing na. Iso nga itim-timplak pa lang iti kape na. Anya? Aldawan? Kariring na lang. Win nga road. Ay, inka man kit di itid da ito itinimplak a kape na. Sige antay. Tainak man ka sarita. Inquire. Ay, aldaw kaya ba na? Apay, jak matindang nagti pa nagtaraok ti kawitan. Ay. Aldawon Nauman ngagtartaraok dagiti kawitan. Kunak no parbangon pa lang. Ala, agkapekan, tamapan ka ni di barangay haul. Karirin ko pa lang, papananakaw ni di barangay haw. Ay, mamati ako ni ti bagbagada. Amat maturog ka lang nga kapitan. Ay, amo kung tinang ibaga iti dayta. Ni manin paribadungan niya. Saan lang nga isaw? Aduda. Ayan di kapik. Agkapi ako. Ay, banang! Isagana mo, di pambigat. Lala. Ayan ni Kapitan, Jape. Madabang agkapkapay. Kariring na. Unya raw, kataldawan. No kasta, pudnaw di mang mangag ko nga istorya. May papankan ko na. Ay, di mo lang bagbagan. Madaksan ni Uncle Kao. Maamuan lata dagiti tattao, uray jak ibaga, Jape. At ayamat may sikretom kadagiti kabaranggayan. Inban. Page 2. Baba.
Inteng, Jak panalpas anangan. Di nakman kasasao. na, numalpas ka amang rabi Anya ti aramidem, Na, amom lang arudan, damagang pailaan. aguma ka manan nga agbuya iti TV. Andang aron padpadaan ka pelikula. Masapa ka maturog kita. Taapay apaturugan na kamasapa. Na, talaga analipata mon? Di anya. Kat no adda session nyo inton bigat, Inton bigat ayat decision mi. kas tati imbagan ni Mari Kwanang. Iso amasapul nga ipalagip ko kan ka nga adda session nyo. Tapno saan ka amala daw. Ay, wun anya. Iso atapno saan ka amaldawan nga agreeng. Saan kan nga agbuya iti TV. Na, kasanugan ti padpadaan na kabuyaan. Inkain, Sabi ang pangramit. maturog ka amasapa ita. Na, tagro nga abkit day. Agbuya ako ma. Maysa, Agay ayam makaroon iti silpon. dua, Na, saan lata mabalin? dua kat kagudwa. Na, Ha, di mo urayan nga agtalo ti bilang ko. Intay nga. maturog ako. Nakaugungot ka. Ha, Inteng. Hoy, agriin kan. Aldawan. Apa amang riing ka kadyak pa nangagtitaraok dagiti manok. Na, di mo mangagday ta? Denggang. Naslag paparaw mo dataraok. Agoy uyak sapay. Hay, agpaparaw man wano agoy uyak ti taraok. Bumangon kan. Nasapa pay. Kaya't mo tabilangan kamanan, Aging gatsa nga pulo ti bilang mo. Dualaeng. Ha? Bilangan ka iti dua. No saan ka pa'y lang agwi. Agwi. Di pala Dualaeng. Ha? Bilangan ka iti dua. No saan ka pa'y bumangon. Masapa ka ang makaraman iti Ha? balunat. Ay, bumangon ako. Ah, Prince. Nakasagana ka ng Kyle. Ay, di nga to pa'y gayam. Nagsapa ka nagring uncle ko Nasapa nagring ni uncle ko Wala tarin ni ingnak ni Antim. Ay, umayak man makikapi dito'y balayaw. Agtimpla kan tag sukatak. Ada ka no session mo ita. nagkuna nga agsukat kan. Mapanak mo kasisyon. Ha, agsukat kan asaan ka pa'y anagdigaws? Na, Sana mabalin mo't ngagsukat ka asaan ka pa yan digi. may sakabat ko raw. Kiti. At least, cuts in. Agsukat kan asaan ka pa'y anagdigaws? Sana mabalin ngagsukat ka asaan ka pa yan nagdigaw. May sakabat dita ko arog, Ha, ingka agdigosan. Tanakababain ka dagiti tao iti aglawlaw no saan ka nga agdigaws. Uy, pudno day tangkal. Agap-apot dan tumanan iti agong da. Mabalin nga inton bigat lang ti panagdigos ka. Mabalin ka no, antay? Enteng, bilangan ka manan. Na, Dua! apa dua dagos? Ha, di mo urayan Bububog na ko na naman. agtalong. Apa dua dagos? Kunak gamin. Bilangan ka manan. Na, Dua! apa nga dua dagos? Di mo urayan nga agtalo ti bilang ko. Yay. Mapan ka ngaminan ng Kyle. Ah. Nagpartak ngagbilang ni antay. Tolo. Tulo. Nakasagana ka ng Kyle. Intan. Aguray pay. Aguray ka nuang Kyle. At dapat ibagan ni antay. Naman ang tibagam. No sumrak ka, umisam ka, isumam, dagiti masabat mo. Nangagmawang Kyle. Nagadula kang ipapaaramid na ito antimon. Na, masapol anasaya at tipan nakilangan mo kadagiti kabaranggayam. Tapno saan da maumakan ka. Nagpaisumot namin ti bagbagana ang Kyle. Nasken anaisem ka.
Tapno nalakada ka nga asitgan. Nagadot ibagbagam. Nagrigat dagiti paparamid mo. Agasam, riniing naklangarodan iti nasapsapa, pinagdigos nakpa iti saan ana idadang adanaw, ito pagisuman nakpahay. Pagisuman? Pagisuman? Parakan ka mo laeng. Adanaw? One in. Pinagdigos nakpa iti saan ana idadang adanaw, ito pagisuman nakpahay. Parakan ka mutlaeng ti ibagbagak inteng. Pagsaya atam dagiti ibagbagak. Kuanin. Ay sus. Aywan mat. Kuantoy maa. Awan, ugudam dahi ti manang muanwang. Di page 3 to 4. Nakinababa. Ngayon. Adati ko na. Isna. Isna, isdi. Mali at tuy. Jai. Ay, wag, gaya ang pagkabado. Ay, sige ma'am, magpa-picture tayo mo. Napay tultuladom ni Sir Adrian. Isa om. Dahan-dahan lang mo. Ano ka ba naman? Bungang daw tayo apo. Sakti may sanga ko Tagalaon nyo nakapo pugo. Ay, kaya kagaya. Idi. Jay ko apo, kakabakit isimbaan ko. Tiyaw daw, nakakot. Agida kami katikista nga duwa plus jay tagalinis me. Grabe naman. Mas ti rice wine nyo, Jay, ma'am. Sir, Ado ti kakailan ada ni radyo mi talaga jay parokyan. So ano kakadengar ti Kapitan Inting. Di ako siya sumarunong jay Kapitan Intingan. Yan na. Well, santo jay Mr. Lonely. Ni Mr. Lonely type ko jay boses na. Awan dito eh, awan dito. Awan dito eh, naglangan. Sir tayo kano damay payabang ko jay parokyan eh. Ano ma'am, dito tayo. O, tayo, amin. Di anak na. Even sir, apo inte niya diya. May kankuan na. Ayan na, nagbuhan na. May kayo yung jupot. Malpas. Ano balasan mo, ma'am? Duwa ang awanan sir, nakasawa da amin na. Ay, Ado ti anak ko 3, 2, 1. Nag-fresh ka sa sabong. Isuna-una na kami. Ala, nice meeting you apo. Good luck. Sige ta. sige ma'am. Same here. Ato ti birbiro ko nga boses diya nagmaat na. Nagmaat nga. Ay, na dyan eh. Di girlfriend ni Kwa. Di girlfriend ni nagkanadiayan, Oliver. O, na dyan. May kantay. Sino nga ti Oliver yun? Iso na ma'am. Ay, Ti Oliver. Sige, Apo Inteng. Wen, Oliver ni Richard. Suna. Wen, Nga may suna ti announcer yung J. Mr. Lonely. wen. At na dyan, at ijay. Ay, may kantay. Kanyayo. Wen, ma'am. Nagapo kami ta bishop sa pangpingala di ay mi salit may. Gusto nga Barihin niya. Sumungad mo di Adrian. Super story talaga. Oy, amuna ko na ako na. Sige sir, ay na di ko. At na dyan, ma'am. Jimaat. Ate amok na yapitan inting lakayo. Lakay natin mo. Eh, Baby face lang. lakay din tan baby Lakay face ka lang. nun, ma'am. Baby face. Senior datan, senior. Pero in fairness na naglalain kay talaga. Ay, thank you, ma'am. Thank you Diba, for Kapitan? listening. Actually, sa ko doon sa natigibisin na. Thank you for listening. Kapag siya nagitirig si Jengato. Charing. Ay, basta kung natin picture tayo, ito no, rabi ita, magkalnak mo. Sige, ma'am. Apo, Mr. Lonely, ading nga duwa. Sinuhay kanya iti banang. Ay, Ay, awan ano na. pa imbis ko nga, kuanang, tuyang, kuarog, enteng. Kung Mr. Lonely niya. Uy, Si Wajay, ang aga akti Oliver kan di ay. Data ti Oliver. Oh. Dati ti Kapabalan na ngayon. Richard. Di ba kasar ka mo? Secret, ma'am. Nagaroon ko mga hampay, ma'am. Manakit kay kasar mo ni Diay, takwa. At jay, Oh, sige. Yes, Sir Adrian. Wen, God bless. Sige, ingat, ma'am. Oh, sir, thank you. Nakano kaya ngay ka, Sir Jimaat? Nakatawag. Good morning, everyone. Kunin ni Ma'am Mercy Sherwin, J. Arvis. Blessed Friday morning, Sir Glenn. Happy Awan, watching. iyan. Thank you, ma'am. Haha, the voice of Mr. Lonely Iman. Oh, ilam? Ang Si dandanin. Ma'am Lovely. Ado bisita yung mga sir and madams Sige, kunan ni. Han, di lang taga Pugo, ma'am.
Nataratar. Unante, nataratar mi apagsaya niya. Nataratar. Di ko Natalantan. siguro. Ado, tinalantan may apagsayatan. Ay, Ito, mat nga ipilit na mat nga. kuna Kung ano, nakailang explanation yun, Gigi, siguro. bunton-bunton. Napay lang. Yes. Ado ti tinalantan mi apagsayaatan ti barangay ti kalkal pa sa session may mare. Ay, kat nagmayat man no kasta, maray. Nagsapa kami na simrek ni Kapitan. Iso nasapa mo't analpas. Saanan anala daw? Sa anun? Tasan mo na nabangsit? Ang muklatan a pinagdigos ni Maribana. Kunana mo tasan ka no na maladaw asumrek. Ay, kat nasaya at ano kasta? Nagbayag da mo ta nagsarsarita ken ni Kabadong. Saan anagungot ni Badong ka? Nagkinkin na tawa da. Ay, nasaya at nga rod ah. Nakaisa man nagawid ni Badong Mau. At da nga rod ijay balay ming aglut-lutaw. Nagkapamaya. Napana mo nakikaruba, amaray. Nakiin-in ni storya akmat. Ay, kuwar lalaki. Ala, kapitan. Nas ka na din mo ba? Mabisbising ka ng tayo. Sige nga raw. Aw, pag-iistoryahan da di piniingkil ko. Aw. Ay, biniro na ni Winchi. Banang na panimisbo. Panistoryahan naman ni Kapit. Wanya, pag-iistoryahan da pay lang ni Uncle ka. Unchip, pag-iistoryahan da pay lang ni Kapitan. Anya nga iti bagbagata. San kanumot na maladla daw ni Kapitan? Moy, talaga sanain. Nakaisim kanu akanayon. Isu nalaka amasid gan. Ay, pudno day ta. Nagbalbaliw nga minan ni Uncle Kaw. Pinagbalbaliw ni Antay. Anong giulok? Awan. Dito agi ibasa ako lang ito ng panawagan. Ala, kapitan! Naskan ngamin, adi mo baybay anti trabahom, kan pagrebengam di ta barangay yo. Tapno saan da ka asarsaritaan, dagiti ka baranggayam. Asi ka, kapitan, kat awan ar-aramidam. Mhm. Ni, nagtilmunak. Met. Aramidam. Ala, sigay! Ditang tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon Virgie Puglay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Michael Lugitan. Sound effects Jun Reb. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito ang estasyon. Agyaman kami, itingkay panagdangag. Ayun, nalpas mo na, lunchtime mo na. Sakto, Thank you, alas Ma'am 12. Sweetie Dems, Ma'am Dayomi Ligtaw, Ma'am Lovely Rose, Tahiri Muliso, thank you for watching. Ni Ma'am ni Ram, kaya Ram Latan Tinaganan. Ni Ma'am Mercy Sherwin, Ma'am GRVs. Lunch break tayo pa'y. Magbabalik, makaraan ng isang oras. Napatalastas. Sige, lunch tayo pa. Yes, ma'am. Salamat, salamat. No, madamdama manen. Thank you, thank you. Panangalan.